Layo pa lang makita na dayon ang bag-ong munisipyo sa Kananga, ang bag-ong building nga gitukod dinhi sa Libungaw. Maunay munisipyong bag-o sa Kananga. Og sentro kaayo makita ang munisipyong bag-o kay gitanggal Manila o gikuha Manila ang mga bay kaniadto nga diha sa Daplin gipantanggal mo nang makita dayon ang munisipyo. Og maunay o kanipod ang sa likod ni tanawa mo ni ang likod. Wanay nakaharang nga mga bay. Tanawa kung gikan ka sa Ormoc padung sa Libungaw, layo pa lang makita na kaayo, sentro kaayo makita nimo ang bag-ong building o bag-ong munisipyo sa Kanangana. Perti yung sentro ha, makita jud nimo dayon. O nindot kaayo tan-awon ang dako kaayo nga munisipyong bag-o sa Kananga nga naa dinhi sa Libungaw. Sentro kaayo siya kay naa crossing man ni siya padong Tacloban unya paliko padong Palumpon. Kay wa nay nakahara nga mga bay. Siguro may mga plano pa sila dinhi para manindot ni tan-awon ang Libungaw kay duol man kaayo sa munisipyo sa Kananga. O karon bag-o pa Manila gipantanggal ang mga bay kaniadto dinhi sa Daplin. O nindot na kaayo ang Kananga. Ang Kananga karon mura nagsyudad kay na ang munisipyo perting dako perting nindota o kung mga tupog ka sa merkado na apoy bag-ong building nga merkado ilang gitukod.